Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang storya sa usa ka pump attendant sa Villanueva, Misamis Oriental nga nahimong inspirasyon karon kay tungod sa iyang pagkugi. Nakagraduar gayud siya sa kolehiyo. Atong makauban si Sir Eric Rosales gikan Tagulwan, Misamis Oriental. Sir Eric, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay lang. Good morning po sa inyo diha sa tanan po nagkuan karon. Good morning. Sir Eric, unang-una no, para sa kasayuran sa atong mga kapuso, amo sa kang ila-ilahon. Unsa ba ang dagan sa imuhang kinabuhi diha sa Tagulwan ug Villanueva? Yes sir. Ako na siguro nagsayo naman ang tanan tungod kay siyempre wala man ko na-expect nga mag-viral yun tong akong kuan kay siyempre ang ako wala nga ato nga paabot papasalamat raman to pud sa akong mga ginikanan, mga kuan kauban sa trabaho. So karon ako nagpadayon gyapon sa pagtrabaho. Well, akong asawa na dire nagbantay sa amo naman may isa ka anak. Then akong mama, papa mag-uuma raman gyapon akong mama ug papa, pero grabe ka proud gyapon ako bisan ingana ra nga magkuan manginadlaway akong papa. So grabe ka proud gyapon ako. Wow, proud sab mi sir sa imuhang nakabot, pinaagi na sab sa imuhang pagpaningkamot. Apan niadtong estudyante, pamilyado ug trabahante pa ka sir. Kamusta ba ang imuhang kinabuhi? Lagi sir, ang isip usa ka estudyante, usa ka amahan, usa ka working student sir. Grabe dili kuan imong kuan, pero ang pag time management naman lang yun sir ang kikinahanglan yun no. Ang sa akwa nay mag-duty ko panggabi 10 PM to 6 AM niya akong klase nasa 7 AM to 11:30 AM. Ya pagka udto pag yun na sir, alas 2 duty pag ko na sir. So mahog nga wala na gid koy time nga makatulog. O ang akong kontra gyud kanang kuan ra kining bilar, grabe ka bilar. Nya lahi ba yan ning cream sir kay dili lang baya mentally ang gina-develop sa imo physically and mentally baya gyud. Bilib ko sa imong dedikasyon Sir Eric kay dili tiaw ang imuhang adlaw-adlaw nga kaagi. Pero sir, pangandoy bagayod nimo nga makagraduate sa kolehiyo? Yes sir, pangandoy gyud ako nga makahuman gyud og eskwela sir. Elementary pa ko hantod nag high school ko 8 kilometers among baklayon sa una sir sa bukid, 8 kilometers. Buntag hapon pag high school nako, then pag-graduate na ko high school palagi kawad so kuan sa kawadon. So wala ko nakapadayon, nakatambay ko og 7 years. So mo to nga nakaanhi ko diri sa Tagulwan, nakakuan kog trabaho nga kanang sa akong gitrabahuan karon. So nakakita ko opportunity sir nga na makabalik kog eskwela nga siguro ang ako lamang gidunta sa una is bisan unta to kuan lang kog 72 units kay ka-apply og sundalo man lang gani. Pero time kam nga kuan murag giganahan na po ko sir kay na kuan po ko sa akong mga classmate nga gi-encourage po ko nila nga human lagi ta kay hapit ka gamay na lang. Curious sa Mr. Eric no, ngano sab criminology ang imuhang gikuha nga kurso? Unsa ba ang imuhang pangandoy nga trabaho? Sir, sa tinuod lang gusto na ako nga kuan nga magpulis, pero na-discourage po ko gamay kay igo ra po ko naka 5'2" niya. Ang height requirements ba sa PNP is 5'4". Pero retry lang gyapon ako sir. Pero pag-abot sa panahon nga nakasugod na ko eskwela, so dito na ko naibaw-an nga dili raman di ay ang pagpulis ang pwede masudlan sa usa ka criminology graduate o usa ka passer sa usa ka criminologist. Dito na ako nakuan nga daghan man day nga mga law enforcement agency nga imo pwede masudlan. Panghinaot na mo sir nga makabot nimo ang imong pangandoy ug makakuha gayud ka og trabaho nga subay sa imuhang damgo. Apan Sir Eric, unsa ba ang imuhang gibati karon nga nakagraduar na gayud ka ug nagbunga ang pila ka tuig nga kahago? Lagi sir, grabe gyud sangko sa langit akong kalipay, apil akong mga ginikanan sir. Grabe nakahilak yun sila nga sa upat ka tuig na ako ngayon nantos nga bilar lagi na maduty na kuan gyud ako akong damgo nga makagraduate gid ko sir.
Sir Eric, unsay imong mensahe sa mga susama nimo nga gaagi og lisod ug nagapaningkamot gihapon sa kinabuhi? Sa mga kuan no, mga working student o nakita man sa ninyo katong usa ka amahan pod si Sir Jerome. So lahi-lahi mi og story pero pareha mi nga naningkamot. So kamo pod nga mga estudyante kung naamoy pangandoy sa inyong kinabuhi, so i-pursue gyud na ninyo. Dili babag ang kawadon o dili babag ang kawadon nga makabot mo imong gipangandoy. So karon ako nakagraduate ko, nakasurvive ko sa akong kuan. So siyempre kung nakaya na ko, makaya po na ninyo. Mora na ako may istorya. Dream lang yun, dream high ba para makabot kinatong atong mga pangandoy sa kinabuhi. Ako karon wala pa man gyud ingon nga successfully kuan kay wa pa man ko ka pasar sa board exam, pero at least na magamit na ako akong diploma so mapapang-apply og mga binta-bintahan nga mga trabaho nga makabuhi pod sa atong pamilya pod. Daghang salamat Sir Eric sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa paglambo sir og amping kanunay. Sige sir, salamat kayo. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.